Patay. Kita tulo ba daan gyud sa una ba. Bago pa nataw hantod karon barkada na ta. Iban sa gabi atag trio. Manay ka biliban ko tong usa ka. Murag tumbuyo ba. Na mas una hantod karon. Murag Wag. Ako na lang sumpay. Sama. O gihapon katubo, putot gihapon. Sige po, Patay, mga tawa mo. Pero sige na lang, kailan may sabi ko. Parehan yun na, mga agtang una, tangas gihapon. Ataya mo ninood man. maninoon ba. Pero sagdi lang kay nakaduha na mag-asawa ikaw ba? Oh. Pugi na ko mo. Ang sarap ko ba kaya ako ba. Oh, Stick tuwa ko ba. royal man royal. Santin mo. Mars. Ay, oh. Nago tre kay mo gusto ah. Isugot ikag palungan. Sus na ampo talang ko, wa pa jud kakalungag na pas mo pa jud kunin mo maayo. Wawi diri oy unsa. Ikaw naglungag sa tuwa. Wala tika pakawawi oy. Ikaw na tika bakay. Anong kuan mo ligto sa kadimi nga di ka baka pananghid. Bisa nga, hoy adto sa ko dito ha. Di jud ka pananghid jud ngano man kuno be? Hindi ba? Panagsar mi magbanding-banding ba. Ito ate. Kuan sa ko problema na banding-banding nyo diha. Basta nakibawla kung asa ka. Kasi bakong batigo ka man nakibawla kung asa ka puniton, asa ka rescuehon. Ay, excuse me, Mars. Pasensya na kayo, Mars. Unexpected mga pagkita ba? Nakita kami ko. Pasensya na kayo. Okay ra karon sunod ha. Baba ko karon. Kaya lang uli ka. Uli ka karon dai mo kuyot ka nako. Bye. Royal na under Bisaya. Ano to na? Diyan mo ha. Sige, Mars. Bye. Royal ka agi. Royal under Bisaya. Muli kas balik. Oh, tipa de. Dili ka lang tamo sa balay, dili ako kaabot sa balay, naglagot na jud kunin mo ha. Unsa man jud? Sa may kalagutan ba? Unsay kalagutan ba? Unsa man jud pasabot sa kung nakita ha? Kaperti man jud ninyong kuana jud. Mga barkada to nako sa una. Barkada nimo sa una so para nimo mo gibuhat nga daotan. Wala. Akala mo lang wala pero meron. Vilma Santos. Bugo ka bugo. Carlo Aquino, pilit niya sa anak. Natapos kami siya sa teleserye. Imo hanap usang iko ano linya imo jud ilihisan ko anay para dili ka dudahan judayon sa Wa lagi kay angay dudahan ako kaya ako. Buto pagkatao. utan ka ha. Sige ko na di. Kinahanglan na ako i-explain. Yes. I deserve a better explanation. Pilo. Ay na lang kung nato ti. Dito kanang nawagta sa kung nahuna ang imong gibuhat ha. Unsa man jud? Nahigugma ka nako wala. Sus kung mahisgutan. Sus why kabutangan? Kana. Pero pangutan kita. Unsa man jud? Mahal mo ko dahil kailangan mo ko dahil mahal mo ko. Pili asa ana. Claudine Barreto. Ala og sa Dubai. Ala man saya mo. Imo may lang mo na gana. Mao na resulta nimo nabuang na ka ng teleserye ha. Imo nga kung dapugon di ay. Dili ko nimo love kay mo man kung dapugon jud di ay sakit kayo ha. Ika ba sobra na ka. Sobra na ako Kana imong gipangyaw-yaw ba? Naa na sa teleserye taon oy unsa man Oo, mao gani o di ba nindot kayo ang away basta teleserye no. Mga linis teleserye no. Pero sobra na ka. Nagpuntuan na ka na ko ha. Naadid na ka na teleserye.